nagkaingon ta nga sayo pod kaayo ang ulan, dili pud ta maingong dili maayo, kay ang ulan usab mo pud na ka blessing nga gikan sa Ginoo. Amen. Ang ulan usab gihatag na sa Ginoo nga para maulanan pud ang uma. Pero dili na maoy babag nga dili ta makasimba, makaday, magkapasalamat na ining sayo sa kabuntagon. Amen. So nakita gid nako uban sa tabang sa Ginoo nga maayo gid kaayo ang atong kabuntagon mga igsoon. Makita sa atong panagway nga kana bitawng excited kaayo ta nga kanang musimba sa atong buhi nga Dios nga maoy magbubuhat sa tanan, ilabi na gyud sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi mga igsoon ko sa Ginoo. Ya, atong andamon ang atong kasing-kasing o huna-huna mga igsoon ko sa Ginoo. Ato jong andamon kinahanglan gyud nato nga ang atong tibuok kusog huna-huna kasing-kasing atong maanda mga igsoon ko sa Ginoo. Andamon nato siya alang sa pagdaig, pagsimba o pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Kay usani nga maoy gihulat sa atong Ginoo niining sayo sa kabungtagon. Amen. So arita sa pagpamarog mga igsoon ko sa Ginoo, atong sugdan ang atong panimbahon pinaagi sa mga pag-ampo. Mag-ampo ta. Labing gamhana na mo nga Dios. Silimbahon ka nga Dios. Dios ka nga walay sama. Dios ka nga mapinanggaon. Dios ka nga mapasayloon. Dios ka nga mahigugmaon. Dios ka nga magbubuhat sa tanan. Bisan pa Ginoo sa makita sa among mga mata, bisan pa sa dili na mo makita amahan, ikaw ang Dios nagmugna ni ana amahan. Dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan o Dios. Salamat Lord sa imong pagkamaayo, sa imong dakong gugma. Niingon pa Ginoo, ingon pa ang imong pulong, bisan unsa kalapad ang dagat, bisan unsa kahabog kadako ang kawanangan, dili paigo sulatan sa imong gugma. Inana kalawom kahabog ang imong gugma alang sa imong mga katawhan, Lord Jesus. Salamat Lord sa imong mga katawhan, ang mga tagsa-tagsa na mo kinabuhi, Lord Jesus, imong gidala diri amahan aron karong adlaw, Lord Jesus, amo ka mapasalamatan, amo ka maalagaran, amo ka mapasidunggan sa tibuok na mong kinabuhi, Lord Jesus. Lord Jesus, i-bless Lord God ang matag-usa na mo, Lord God, ang mga tagsa-tagsa na mo kakasing-kasing, Lord Jesus, nga karong kabuntagon, Lord God, walay laing gisinggit sa among kasing-kasing, wala kami laing litukon, Lord Jesus, sa among baba, Lord God, kundi ikaw ang Diyos mapasidunggan, mapataas, mabayaw sa tibuok na mong kinabuhi. Ikaw, Lord Jesus, wala na ilain pa, Ginoo. Lord Jesus, bisan pa Lord God ang nagpaingon diri amahan, ikaw o Diyos mag-aamping kanila, Lord God. Padadi sila, Lord Jesus, sa imong mga linibuan ka mga anghel, Lord God, nga maoy magasapnay, nga maoy magatipig sa ilang mga taglakang sa ilang tiil amahan. Nga Lord, excited usab sila, Lord God, nga madayig ka amahan, ka maunay usan mo nga gihulat ka namo, Lord Jesus. Amo ra kang daygon amahan, nga tinuuray apan ang imong balos, Ginoo, mao ang panalangin, Lord Jesus, ni walay kabutangan amahan, panalangin sa kusog, kalipay,
Mabati kanunay kanamo Lord Jesus. Diha lamang namo Lord Jesus matagamtaman ang imong presensya Lord God, naghatag og tumang kalipay, kalinaw, katagbawan sa tibuok namong kinabuhi Lord Jesus. Lord, among giampo nga na kanimo amahan, bisan pa Lord Jesus sa mga music team Lord God, sa mga play, sa mga instrument Lord Jesus, ikaw Diyos mag-bless sila mga kinabuhi Lord God, bisan pa sa akong kinabuhi Lord Jesus, ang mga musonglid Lord Jesus, ikaw Diyos magapanalangin amahan. Lord, gamita ang among dila, ang among tingog Lord Jesus, Lord, nga walay lain namong pasalamatan, walay lain namong litukon sa among baba Lord God, kundi ikaw Lord Jesus mapataas Ginoo, mapasidunggan nga ikaw ang Dios nga among giila Lord God, nga gamhanan, walay sama nga Ginoo nga among giilagaran Lord Jesus. Bisan pa Ginoo sa magdala sa mensahe niining sayo sa kabuntagon amahan, ikaw o Diyos magadihog usab sa iyang kinabuhi Lord Jesus, nga ang among kasing-kasing Ginoo nga malipayon nga mudawat sa mga mensahe ug madinawaton mi Lord sa imong mga mensahe amahan, kung unsa may mga pagbadlong, mga pagsaway Lord Jesus, nga gikalipay na mo ang pagdawat Lord Jesus, kay maunay usa nimo nga gusto kanamo Lord God, nga ang imong katawhan Lord adunay kalipay mudawat sa imong mga pulong amahan, aron Lord Jesus makinabuhi nga magminatarong diha sa imong atubangan amahan. Lord Jesus, among giampo nga na kanimo amahan, bisan pag ginuos ang among nasod Lord Jesus, hantod sa pinakaubos nga nagdumala sa among nasod Lord Jesus, sa tibuok kalibutan naman among giampo Lord Jesus, nga hatagi sila amahan og pagdumala Ginoo, nga uban ang gugma nagikan kanimo Lord Jesus, ang aron ang among nasod Ginoo Lord God, hatagi sila Lord God, o nga aduna sila tinuuray nga kahadlok nga na kanimo Lord Jesus. Lord, kay wala joy laing gipadala Lord amahan, kundi ang imong anak nga bugtong nga si Kristo Ginoo, aron Lord Jesus ang tanang mga katawhan nga iyang gipakamatyan dito sa cross Ginoo, dili mailalom sa dili masilaag Ginoo, nga dili magkapahimot nimo Lord Jesus. Gusto nimo amahan nga ang imong gipakamatyan Lord God nga mga katawhan, gusto nimo Ginoo nga makauban diha sa imong gingharian Lord Jesus, nga aduna kay gibilin amahan nga pulong sa Ginoo aron paggiya sa tanang tao, aron pagtudlo, pagbadlong unsaon pagkinabuhing matarong diya sa imong atubangan Lord Jesus, nga magkinabuhi ang imong katawhan amahan sibo sa imong kabubuton Lord Jesus. O Lord, among giampo nga na kanimo Ginoo, bisan pa Lord sa among mga kasilanganan, sa mga katawhan Lord Jesus na imong mga lugar, kutob sa makadungog sa imong mga pulong Lord God, sa imong mga mensahe amahan, ikaw o Diyos mag-bless, mag-sustain ka sa ilang kinabuhi, kanunay nimo silang itabuon sa ilang mga panginahanglan Lord God, nga aduna joy Ginoo nga andam mohatag sa tanang gikinahanglan sa mga katawhan Lord Jesus. I-bless sila amahan, protection ni sila Lord God, padayon nimo silang ampingan, tipigan Lord Jesus, padayon nimo Lord sila Lord God nga panalanginan Ginoo, in the name of Jesus Christ. O Lord God, among giampo nga na kanimo sa tanang mga kasimbahanan Lord Jesus, ilabi na gyud Lord God ang nagtudlo Lord Jesus sa espiritu sa kamatuoran amahan, i-bless usab sila Ginoo. Ang mga alagad Lord nga nagmatinud-anon sa pag-alagad nga na kanimo, mabati usab nila Lord God ang imong pagpanalangin sa ilang mga kinabuhi Lord Jesus. Lord Jesus, salamat Lord God, bisan pa sa mga nag-view Lord Jesus, followers Ginoo, sa ampulong mo kinabuhi ko amahan, ikaw Diyos mag-bless sa ilang mga kinabuhi, labi na gyud sa nagsunod Lord Jesus sa panimbahon karong kabuntagon, i-bless sila amahan, i-sustain sila Ginoo, padayon nimo silang hatagag kalipay, kalinaw,
pagkakontinto sa kinabuhi, Lord, nga makadungog na usab sila sa mga pinasahi nga pulong, Lord God, nga ginamit ang imong alagad, Lord Jesus, sa pagbatbat, Lord Jesus, sa paghimay-himay sa mga pulong, Lord Jesus, og andam sila nga modawat sa imong mga pulong, Lord God. Kalipay nila ang pagdawat sa imong pulong, Lord Jesus, uban sa imong panalangin, uban sa imong tabang, Lord Jesus. I-bless sila, Amahan. Bisan pag Ginoo, amo ka, Lord God, gipangayuan, Lord Jesus, kanunay sa imong protection, gikan sa imong pagsugod, hantod sa paghuman, Lord God, nga ikaw ang Dios, nag-uban kanunay kanamo. Hantod kami mahuman sa panimbahon, Lord Jesus. Kiusani, Lord God, nga imong sugo, Ginoo, nga kami, Lord God, nangayo ka, Amahan, sa usa ka semana, Lord Jesus, ang unang adlaw para ragyud kanimo, Amahan. Lord, dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan, Ginoo. Kanimo lamang ang pagpasidungog, pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Ang tanang anak sa Dios magaingong amen. Hallelujah. Atong palakpakan ang Ginoo, mga igsoon ko sa Ginoo. Pabilin ta sa pagpabarog, mga igsoon ko sa Ginoo. So pabilin ta sa pagpamarog, mga igsoon ko sa Ginoo. Ug usbon ko, kumusta man ang atong kabuntagon, mga igsoon? Amen. So karong kabuntagon, mga igsoon, kanang atog yung ihatag sa Ginoo ang kanang pinakamaayo nga mga pag-awit gikan gyud sa atong kasing-kasing, sa tibuok na tong kusog, huna-huna, tibuok na tong lawas, gikas lapalapa, hantod sa alimpulo, atong ihatag karon kabuntagon ang atong makusog nga mga awit kung mahimo. Aduna man gitay mga pakpakpak panagsayaw ato ning gibuhat para lang gyud kaniya. Amen. Hallelujah. So mga igsoon ko sa Ginoo, pwede kay natong lamanuhon ang atong igsoon diya sa Ginoo samtang mag-awit ta. Naingon diri ang awit, dili ko mabalaka kay kanunay kauban ka. Naingon diri walay angay nga kahadlukan kay kanako nagtipig ka. Amen. Di kita angay mabalaka, mga igsoon, kay ang Dios kanunay kauban ka nato. Hallelujah. Yes, Lord. Hindi ko mabalaka kay kanunay kauban ka. Walay angay nga kahadlukan kay kanako magtipig ka. Bisan mo sukosohon sa mga problema, bisag mo agi kalayo sa pagsulay, diha kanimo, oh Dios, may kadaugan ako. Kayang Ginoo nako gamhanan, kayang Ginoo nako balaan, kayang Ginoo nako tag-iya sa tanan, kayang Ginoo nako masaligan, kayang Ginoo nako, kayang Ginoo nako naasayod sa tanan. Solayon man ako, lotoson man ako, basta kauban ka, makabarog gayon ako. Aduna may mga kalistanan, mo agimag mga pag-antos, ang saad mo dili matago. Hallelujah.
kay ang Ginoo nako gamhanan, kay ang Ginoo nako balaan, kay ang Ginoo nako tag-iya sa tanan, kay ang Ginoo nako masaligan, ang Ginoo nako malauman, kay ang Ginoo nako nasayod sa tanan, kay ang Ginoo nako tag-iya sa tanan. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Nindot kayo ang atong Ginoo mga igsoon. Kay siya nga Dios gamhanan, balaan, masaligan siya nga Dios mga igsoon. Siya pagid nga Dios mga igsoon nga malauman nato. Amen. Siya pagid nga Dios nga nasayod sa tanan ug labaw sa tanan mga igsoon ko sa Ginoo. Siya nga Dios nga tag-iya sa tanang butang. Amen. Yes, Lord. Mga igsoon ko sa Ginoo, niining sayo sa kabuntagon kung sa may naagian na to, bisan pa sa nagpadulong ta diri mga igsoon, na sinati man nato ang pagtaligsik mga igsoon ko sa Ginoo. Nakitaan ka sa Ginoo nga bisan sa taligsik mga igsoon, wala ka ni balik sa inyo nga Hinuon ni padayon ka kay gusto nimo nga ang Ginoo imong maawitan, masimba sa tibuok na mong kinabuhi karon. Amen. Kana igsoon ko sa Ginoo, dili ug dili gid kana makawang mga igsoon, dili masayang ang atong mga paghago mga igsoon. Nagsakripisyo ta mga igsoon karon sa sayo sa kabuntagon, ni bangon tag sayo, ni isakaso ta sa matag sa tagsa nato ka panimalay mga igsoon, kay gusto nato mga igsoon nga karon kabuntagon nga maoy gihulat sa atong Ginoo, nga gusto ni Lord ato siyang daygon. Amen. Ato siyang simbahon, alagaran sa tibuok natong kinabuhi mga igsoon. Mga igsoon ko sa Ginoo, ang ganti nato sa panahon nga makauban nato ang Ginoo, iyatang yagyagan sa atong nabuhat. Nakita ni Lord nga nagtinarong ta sa pag-alagad, sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Wala kita mupartas sa pagsimba o sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Ang Dios mo ganti ni ana igsoon. Amen. Iyatang patuparon sa iyang trono. Amen. Hallelujah. Glory. Thank you, Jesus. You're welcome, Lord Jesus. Ang imong Holy Spirit, ang imong balang Espiritu nining sayo sa kapuntago naman niya ang imong mga katawhan, Lord Jesus. Aron mo at daig mo simbang anak kanimo, Lord Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord, ang imong mga katawhan, Lord Jesus. Sa pag-awit kanimo, di ako magapaubos paghatag himaya, kadungganan pagdahi. Yes, Lord, di ako magahalad, ni ako sa pag-awit kanimo, ni ako magapaubos
Diha kami, O Diyos. Niya ko Sa pag-awit kanimo, niya ko magapaubos paghatag himaya, kadunggalan pagdahi. Dios Espiritu, yes Lord, kung saan ka namon, Dios Espiritu, kung ako samtang maghahalad kanimo. Dios Espiritu, yes Lord, hallelujah, kung saan ka nako. Dios Espiritu, kung ako samtang maghahalad kanimo. Samtang maghahalad kanimo. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Salamat, O Diyos, sa imong pagpapuno sa matag usa ka namo, Lord God, kakinabuhi amuhan. Samtang nag-awit kami kanimo, samtang naghalad kami, Lord God, ug mga pagdaig, mga awit, Lord Jesus, nga mga pagdaig pinaagi sa awit, Lord God. Usa ka ni Lord God nga makalipay sa imo, Lord God. Ingon ka ni Lord God sa mahumot nga insenso, Lord God, nga mo ni gusto, Lord God, diha kanimo amahan. Lord, thank you, God, Lord Jesus. Thank you, Lord God, sa balang Espiritu amahan. Thank you, Holy Spirit, Lord God. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Sa ato na pug yung daygo ng atong buhi nga Dios, mga igsoon. Yes, Lord. Andam ta, mga igsoon. Kung andam ta mo senggitag, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus. Ngayon na aniya na, O Dios, ang imong mga tauhan, magadaig, mag-aawit para lagyan kanimo. Yes, Lord. Ana, O Diyos, ang kasing-kasing ko, malipayon nga mo daig kanimo. Kay ang kalipay nga akong gibati, kay ang kalipay nga gibati, sa sulod ning dughan ko, walay butang nga ikatandi, bisan pa ang mga bahandi, kayang kalipay nga gibati, sa sulod ning dughan ko. Musayaw, musayaw ko, musayaw ko sa Ginoo. Kayang kalipay nga gibati, sa sulod ning dughan ko. Musayaw, musayaw ko, musayaw ko sa Ginoo. Haniya na, O Diyos. Haniya na, O Diyos, ang kasing-kasing ko, malipayon nga mo daig kanimo. Yes, Lord. Kayang kalipay nga gibati, sa sulod ning dughan ko, walay butang nga ikatandi, bisan pa ang mga bahandi, kayang kalipay
mulukso ko sa Ginoo. Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko. Mulukso ko sa Ginoo. Aniana, o Diyos! Aniana, o Diyos, ang kasing-kasing ko. Malay pa yun nga mo daig kanimo. Kaya kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko. Walay butang nga ikatandi, bisan pa ang mga bahandi. Kaya kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko. Modaig ko sa Ginoo. Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko. Modaig ko sa Ginoo. Way paglubad, yes Lord, ang gugma mo, O Diyos. Ang imong saad, ang imong pulong, tinuod gayon. Way pagkabalik, ang gugma nagapabili. Way paglubad, ang gugma mo, O Diyos. Sukad pa sa sinugdanan, ikaw ra gyud. Gikan sa kahimayaan, ikaw minaon. Bisan pa sa kasalanan, among sala imong gibayaran. Way paglubad, ang gugma mo, O Diyos. Way paglubad, yes Lord, ang gugma mo, O Diyos. Ang imong saad, ang imong pulong, tinuod gayon. Way paglubad, ang gugma mo, O Diyos. Sukad pa sa sinugdanan, yes Lord, ora gyud. Gikan sa kahimayaan, ikaw minaon. Bisan pa sa kasalanan, amon sala imong gibayaran. Way paglubad, ang gugma mo, O Diyos. Yes Lord, yes Jesus, yes Lord God. Wala diya'y paglubad ang imong gugma diri ka namo amahan. Yes Lord, sukad pa sa sinugdanan, O Diyos. Ikaw ra gyud, Lord Jesus. Sukad pa kani adto amahan, karon og sa umaabot, Lord God. Walay pagkausap ang imong gugma diri kanamo amahan. Yes Lord God, salamat Lord Jesus. Dili kami mabuhi amahan kung wala ka Lord Jesus sa among kinabuhi, Lord God. Mag-unsa man mi Lord Jesus, kung wala ka Lord God, makaguliyang ang among kinabuhi, Lord Jesus. Kung wala ka, Lord God, sa among kinabuhi, Lord God. Thank you, Lord Jesus. Sa among pangidaro, Lord God, imo kaming nasakpan, Lord God. Pinaagi sa imong kamatuoran, Lord Jesus. Yes, Lord God. Thank you, Lord God. Dili ko mabuhi, Ginoo,
Yes, Lord, magkagulian. Magkagulian ang kinabuhi ko kung malayo ako kanimo. Ang imong bulong maoy akong kadato. Alang ka na ko labaw ka sa tanan, ikaw ang among katagbawan. Kanimo lang ako magasayi, kanimo lang ikaw tumpaw ang tingog ko, ang mesensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang ako magasampit, amahan ko. Yes, Lord. Dili ko mabuhi, Ginoo, kung wala ka kanako. Yes, Lord. Magkaguliyang ang kinabuhi ko kung malayo ako kanimo. Ang imong bulong, yes, Lord, maoy among kadato, amahan. Maoy among kadato. Yes, Lord, alang ka na ko. Alang ka na ko, labaw ka sa tanan, ikaw ang akong katagbawan. Kanimo lang ako magadayi, kanimo lang ikaw tumaw ang tingog ko,
lamang kami, Lord, musalig, Lord God. Wala na ilain pa, Lord Jesus. Yes, God. Yes, Lord God. Ikaw ang among Diyos, Lord. Wala mausab, Lord. Wala magpakitang landong, Lord, nga pagkabag-o, Lord Jesus. Ikaw ang Diyos, Amahan, nga wala mabago hantod sa katapusan, Lord Jesus, sa among kinabuhi, Lord God. Ang imong pulong, Amahan, magapabilin, Lord Jesus. Mahanaw man ang tanan, Lord Jesus. Mga bahandi, kutob sa makita sa among mga mata, Amahan. Pero ang imong pulong, magapabilin ka na mo, Lord Jesus. Magapabilin ang imong pulong, Lord Jesus. Dili mahanaw ang imong pulong, Amahan. Kanunay, Lord Jesus. Anaa, Lord God. Yes, Lord God. Yes, Lord. Hangtod sa kahangturan, ikaw ang Ginoo. Simbahon ka, ug dayon ka, hangtod sa katapusan. Kanimo lamang ako magasimba. Way kinutuban ang grasya mo, gugma. Ikaw akong Ginoo, ikaw akong kusog, ikaw ang akong gugma, ang kinabuhi ko. Ikaw akong kalipay, ug ang katabawan. Ikaw ang dalampanan, ikaw ang tanan, ikaw ug ikaw lamang. Yes, Lord Jesus. Ikaw ang among Diyos, wa mabago. Yes, Lord, come on, church. Wa mausap hangtod sa kahangturan, ikaw ang Ginoo. Simbahon ka, ug
ko sa Ginoo ato siyang awitan mga igsoon. Without instrument Ginoo ato siyang awitan. Ikaw ang tanan. Ikaw ang ikaw lamang. Ikaw ang ikaw lamang. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord God. Yes, Lord Jesus. Thank you, Amahan, sa kalipay. Thank you, Lord God, sa kusog na imong gihatag ka na mo, Amahan. Salamat sa imong gugma, Lord God. Salamat sa kalipay, Lord God. Na wala kami laing kadangpan, Lord Jesus. O wala laing makahatag o katagpawan sa mong kinabuhi. Ikaw lamang, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, Amahan. Salamat, Lord, sa imong pagkabuutan nga Dios, Lord God. Angayan ka, Lord God, nga hatagan o mudawat sa mong mga pagdaig, Lord Jesus. Ikaw lamang yun, Ginoo. Lord, dili mi, Lord God, mudaig sa tao. Mas mudaig kami nga kanimo, Amahan. Sa ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi, Lord God. Ikaw, Lord Jesus, Lord. Kung wala ka, Lord God, wala kami, Amahan. Kung wala ang imong tapang, Lord Jesus, wala kami, Lord God. Muna ma-bless kay mo, Lord Jesus. Nga nakabarog mi, Lord God, sa imong atubangan, Amahan. Nga maayo kami glawas, Lord God. Nga walay mga kakulian, Lord Jesus. Gawas nun kami, Lord Jesus. Nga musayaw, mulokso, mudaig o para kanimo, Lord Jesus. Salamat, Lord God, sa imong pagkamaayo, Lord Jesus. Dili kami mapulan o pangayo o pasalamat nga naha kanimo, Amahan. Kay ikaw ang Dios, Ginoo. Dili paigo ang among mga pagpasalamat nga na kanimo, Lord Jesus. Muna, Lord God, amo kang daigon, amo kang simpahon, amo kang alagaran. Hanto, Lord Jesus, sa imong pagbalik, Amahan. Lord God, Lord Jesus, salamat, Lord God, nga sa panahon, Lord God, mubati mi, Lord God, o kahangawa, mubati, Lord, o kaguol, mubati o mga challenges sa kinabuhi, Lord. Wala kami laing duulan, Lord Jesus. Ikaw lamang, Ginoo. Kay andam ka nga mo tabang, Lord God. Andam ka nga mo comfort ka na mo, Lord Jesus. Pinaagi sa imong mga pulong, Lord God. Salamat, Lord Jesus, sa imong pagkamaayo, sa imong pagkabuutan nga Dios nga among gialagaran, Lord. O wala na ilain pa. Wala kay makatandi nga, Ginoo. Walay makatandi nimo sa bisan kinsa, Amahan. O dili kahitokman ang imong kapagkamaayo. Kay ikaw ang hari, Ginoo. Ikaw ang hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo, Amahan. Dalaygon ka sa walay katapusan, Amahan. Kanimo, O Dios, ang mga pagpasidungog, mga pagpasalamat, kanimo lang sa pangalan ng Jesus, ang tanang a Dios, anak sa Dios, magaingong. Amen! Amen. Nabati man nato ang presensya sa atong buhing Dios. Oh. Grabe gyud ang presensya. Siya sa kanta nga murag nakahilak gyud ko ba. Nga ikaw ang akong Ginoo, ang kusog, kalipay, nara gid niya ang tanan. Ug atong isunod ang scripture reading nga pagkadadon sa atong igsuon nga si Sis Eden.
Palihog sa pagpamarog. Atong ablihan ang pulong sa Ginoo diha sa Juan Kapitulo 14, versikulo 15 ngadto sa 21. Gisaad ang Espiritu Santo. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niyag laing magtatabang, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang Espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo ninyo. Dili ko kamo biyaan nga daw mga ilong tuwapos. Mobalik ako kaninyo. Sa dili madugay, ang kalibutan dili na makakita kanako apan kamo makakita kanako. Og kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inigabot ni ato Og atong isunod ang paghatag kadaugan. Akong ihatag ang panahon sa atong igsoon nga si Sis Madeline. Lo. May buntag ka na tong tanan. Una sa tanan, dako kaitag pasalamat sa Ginoo sa atong matag usa nga gitagaan na sa tanyag laing higayon sa matag usa sa pagdasig sa pagsimba diha sa iyang mga pulong. Ang kasinatian nako karong si manahona nga dili malikayan nga sa atong pagbuyo adunay mga pagsulay naa na diha ang kanang pagkawala pagsinabtanay. Nya diha sa ato ang kaluyahon naa na sa dinha ang kanang pagkawalay gana kay imbes na kay gustong trabahoon nahumana na di sa plano pero wala di nato mabuhat. Unya ang kadaugan di ana labaw sa tanan kung giunsa ta pagatiman sa atong buhi nga Dios nga ni ako sa inyong atubangan aron sa pagdasig sa pagpaminaw sa iyang mga pulong. Mamahimong hawang ang akong kinabuhi kung wala ang iyang mga pulong. Kung wala ko diri karon, murag layo na ang sunod simanas kahawang ba. Dako ko pasalamat sa Ginoo nga bisan pa man sa mga kanang dito malikayan nga mga problema, pero diha sa iyang mga pulong malipayon ta. Maura to og dahang salamat sa atong buhi nga Dios. Okay, salamat sa kinabuhi nga sa atong isuon nga yang kadaugan nga nindot gid kayo ang kadaugan baga nang atoging istorya dili lang nato murag iluom ba kay bat ang kuan god sa atong kaagi sa una sukad wala pa ta mga lagad no kanang murag wala pa to nato istorya ba nindot gid nato mga istorya nga atong kaagi gyud natong na buhat sa atong kinabuhi kay once nga mga istorya na to murag magaan ba ang atong kinabuhi nindot gid kayo atong isunod ang halad awit day sa Candelarios family. Buntag sa tanan, dalaygon ang Dios nga naghatag nato og kadaugan. Ang among hihalad mga kaigsonan awit ni nga
pahinumdom sa matag-usan nato ka kinabuhi nga sa ato nga pagpuyo sa kalibutan dunay mga pagsulay nga matud pa sa uban nga mga drama sa radyo nga dunay mga pagsulay o mga problema nga dili nimo mapasaan nga ikaw ra nga nanginahanglan ka kaabag aron sa pagsulban niini o walay laing tao nga makatabang makaabag sa panahon nga dunay mga pagsulay nga mohasmag o mga problema nga moabot sa atong kinabuhi maulang gyud ang Dios una nga kung doon na kay masinatian nga mga pagsulay kabukaton mga problema sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios ayaw kalimti siya Mateo 11:28 Dool kamo kanako kamong tanan gigipakupoyan o gibugatan. Saad na sa atong buhi nga Dios. Amo nga awiton lahutay lang. Dili ba may kinutoban man ang tanan kalisanan kasakitan doon na may utlanan usa ayaw kaloya kay may mapa angay ka lang lahutay aron makalabang ka sa pagsulay kun mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo ayaw kalimot sa Ginoo tanang kabuk-at mo tabangan ka ayaw na gyon pagbiyakan niya dili ba may kinutoban man ang tanan kalisanan kasakitan doon na may utlanan usa ayaw kaloya kay may mapa angay ka lang lahutay aron makalabang ka sa pagsulay pag matinud-anon lang samtang may oras pa kay andam ang Diyos kung muli ka buhata ang tanang kabubuton niya kay ang panalangin niya gihatang na dili ba may kinutoban man ang tanan kalisanan kasakitan doon na may utlanan usa ayaw kaloya kay may mapa angay ka lang lahutay aron makalabang ka sa pagsulay kung ang panalangin maantun mo na ayaw kalimut ay kasiya o dili kakapsan sa tanang butan kung si Jesus karon imong alam
kalisanan sa sakitan, may itlanan, busayaw kaloya, kay mayong mapa, angay ka lang mula hukay, arang makalabang sa pagsulat. Kinahanglan kita mo lahutay bisan kung doon ay mga pagsulay. Inay mong tapad, lahutay lang. Dalaygo ng Diyos sa ilang kinabuhi sa pamilya ni ilang pastor. Ilaging gialaran awit ang atong buhi nga Dios. Og atong andamo ng atong una-una kasing-kasing sa pagpamatig sa pulong sa Ginoo nga pagadadon gini sa iyang alagad sa Ginoo si Pastor Gideon. Akong gihangyo ang tanan sa pagtindog ug atong basahon ang mensahe diha sa Juan 14 bersikulo 21. Ingon dinhi, ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako ug ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa walay hunong nga pag-atiman sa matagusa nga mituo ug nag-alagad kanimo. Salamat o Dios sa imuhang mga mensahe nga mo nausab karong madunggan masabdan sa amo karong panaguban. Salamat amahan nga imo kaming tagaan o kasing-kasing hunahuna nga madinawaton mutuo sa imong mga mensahe kay ang imong mga pulong magdalaman diha kanamo diha sa imong mga saad. We declare blessing nga ang tanan makabuhat gayod ug makatuman gayod sa imong mga pagtulunan amahan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Ang ato karong hisgutan mga kaigsunan, ang saad sa Dios ngadto sa tanang mga nahigugma kaniya. Naghisgot ni og gugma. Ang saad sa Dios alang or ngadto sa mga tao nga nahigugma kaniya. Importante gyud mga igsoon nga kita mahigugma sa Dios. Og ikaw ug ako nakasuway na gyud og pagbati siguro sa pulong gugma. Amen. Dili lang siguro nako ipisa-pisa kung unsa gyud ang bation sa usa ka tawo kung dunay gugma. Pero usaha sa ako ang hisgutan kung dunay kay gugma mga igsuon, dili nimo siya malimtan ibin sa imong nahuna. Gani kung imong tan-awon mga kaigsunan ko ang usa ka tawo nga mahigugma sa iyang isigatawo, kung moingon tang gugma arita usa sa batan-on sa lalaki o sa babae sa mga batan-on kanatong mga idaran nakaagi gyud ta og unsay kanang feeling pagbati about love. Sahay kanang kung naa kay bation mubati na kagugma dili ka mapahiluna kung dili nimo masiguro kung okay ra ba siya. Dunay mga panahon nga kana bitawng labi na sa una kay uso pa ang text. Kung ang usa ka babae o usa ka lalaki long distance relationship parang inana LDR, kung naay mga misunderstanding dili gyud na sila mapahiluna, dili matarong ang ilang trabaho,
dili makapadayon og insakto nga pagtrabaho kay dili palagi kana bitawng wala pa masiguro kung okay ba. Siguro sa inyong kinabuhi, even sa akong kinabuhi, sa una, sa ako ang asawa na karon, na kaniadto uyab pa, na may mga misunderstanding tungod kay naa siya diri sa Malabuyok to ako sa syudad. Di gyud ka kanang relax ang imong nahuna. Mura og dili ka tarong og trabaho. Unya ang pinakalisod gyud dili ka katarong og tulog. Kisay nagkasuhay ana. Nga matod pa murag na humana imong trabaho pero wa pa day masugdi. Huna-huna lang nagdako. So inana usab ang gipakita sa Dios mga kaigsunan kung doon na tay gugma sa Ginoo. Kumbaga dili ta mahimutang o mahilo na kung ang mga buluhaton sa Dios nga ang gisalig nato dili nato maampingan. Munang salamat ta sa atong buhi nga Dios kagahapon nga ato gyung ang gugma manggod mga kaigsunan dili ni siya emosyon lang. Amen ba? It's not about emotion. Dili lang na siya emosyon kundi imo nang makit-an in action. Amen ba? Kami nga mga lalaki mahigugma babae sa mga kaniadto litaw pa ko. Muingon kong I love you best. Dili gyud na sa tingog og dili lang sa emosyon. Moari gyud ko dire magdala kog kanonon. Tinuod man gyud na. No? Mausad na ang ato ang paghigugma ngadto sa Dios. Dili ta mapahilo na kung ang mga bulaton nga gipiyal gisalig sa Dios atong kinabuhi, dili nato ni maatiman. Mo nang kagahapon, salamat ta sa atong buhi nga Dios nga nakita sa Dios ang kanang pag-atiman sa buluhaton ato pakpakan ang Ginoo. Even ako ning gipost ang ato ang simbahan, daghang nangutana, unya even na ay nangutana nako pila na kuno ang gasto. Kay nindot na gyud kay tanawon ato pakpakan ng Ginoo, no? Murag wala pa may ni tuig gikas pagtukod. Wala pa. Wala pa gyud ni tuig gikan sa pagtukod. Kay nagsugod tagtukod Pebrero. Unya anang Disyembre murag wala pa gani tumapan pa niyo taa. Wa payo sa katuig, inani ang pag-atiman na sa Dios. Tungod kay, ikaw ug ako, tinuod nga dunay gugma sa Ginoo. Ina imong tapad, dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Nindot kaayo mga kaigsunan, sa gipakita ni Jesus, kung ang tao na ay gugma sa Dios, ikaw ug ako nga dunay gugma sa Dios, ingon dayon siya dinhi mga kaigsunan, dili lang kita di ay mo'y mahigugma sa Dios kung kita mo'y makit-an sa Dios nga nahigugma niya, ingon pod ang Dios, mahigugma ang Dios ug ang Dios mismo kuyog nato. Nya nindot kayo ang mga saad sa Dios mga kaigsunan sa mga taong tinud-anay nga nahigugma sa Dios. Amen ba? Beato kuno ng hinumduman. Unsa man ang saad sa Dios nga iyang giandam, nga iyang yung buhaton, alang sa mga taong tinud-anay nga nahigugma niya. Diha sa sulat ni Apostol Pablo, Roma Kapitulo 8, 28, ingon si Apostol Pablo nga nasayod kita, nga ang Dios magbuhat og mga maayong butang, alang ni atong nahigugma kaniya. So diha giklaro mga kaigsunan nga, ang Dios doon nagyoy siya saad nga kanunay siyang magpasinati sa iyang pagkamaayo, magpasinati ang Dios sa iyang pagkagamhanan aron ka iyang proteksyonan, aron ka iyang kuyugan sa diha nga ikaw ug ako padayon nga mahigugma kaniya. Doon na paginindot kay saad ang Dios diha sa sulat ni David sa Salmo 91 versikulo 14. Unsay giingon diha? Salmo 91:14. Ang Dios nag-ingon, dili ang tao ang nag-ingon, dili ang pastor ang nag-ingon.
Ang Dios nag-ingon, luwason ko katong nahigugma kanako og panalipdan ko katong miila sa ako ngalan. Luwason. Ang kabalo ba mo mga kaigsunan kanang pulong luwason? Before pa ang katalagman, gilikay na ka. Before ang kasakitan, layo na kay ka. Maubitaw nang wala pa kay balatian, gitudluan na ka aron ang imong lawas dili magkasakit. Gidid-an na kas mga bisyo, dili si pastor ang nagdili, kundi ang Ginoo. Mo nang kitang mga Kristohanon, layo pa kaayo ang kadautan, gisipti na tadaan. Amen. Iyan natang gitudluan aron maproteksyonan ang ato ang mga internal organ. Ang sama ng internal organ? Buhok. Dili ay. Kanang mga atay. Abdo. Sulod sa lawas. Giproteksyonan na sa Dios. Kanus ana siya maangkon og madawat sa tao ang iyang proteksyon. Sa diha nga ang tao makadungog sa iyang mga mensahe. Sa diha nga ang tao makabati sa iyang mga pagtulunan. Amen ba? Muna nga, kuli kayo nga magkasakit ang usa ka Kristohanon nga gikan sa pagtubo hangtod siya nga magdako. Nganuman, wala man niya kanang abusari ang unsa may kanang maayo nga lawas. Kay usahay mo sa tao, pag naanay lawas, kanang himsog kayo ang lawas, murag pasagad lang. Usas ako ang atong amigo dito sa Praper Sardinia, ako siyang gipangmusta. Kay na hospital man to siya. Ako sang gipangumusta, kumbrad. So, pastor. Salamat kay pastor. Salamat sa Ginoo, Brad. Kumusta man ka? Isa niya, kanang naglikay na gyud kay ang iyahang tahi gikan diri. Abot diri. Iya man gyung gipukas, gikan diri, abot diri. Nya do na bangag diri, do na poy bangag diri. Ingko nga sugod karon, ayaw na gyud pagkumpiyansa. Kini ako ang tambag, dili ni ako sa Dios ni. Ayaw na gyud pag-inom. Kay once mag-inom ka, dili makalaban nimo ang kwarta. Kay doon ako'y kaila, nga bisan unsa pa sila adunahan, ang doktor ni malibad na. Dili na madawat sa doktor ang ilang kwarta. Muna nga, ang Dios andam nga muluwas ni adtong mahigugman niya. Nganuman kay si Hesus Kristo miingon diha sa Juan 14 bersikulo 21 nga ang tao nga nahigugman niya nganong luwason sa Dios kay maminaw di niya. Amen. Nganong luwason sa Dios ang tao nga nahigugman niya kay mubuhat sa iyang mga sugo. Mubuhat sa iyang mga pagtulunan. Unya muunit pinakabantayanan kay dili tanang tao nga nagtuog Dios mutuman. Tama? Dili tanang tao nga nagtuog Dios mubuhat. Pero ingon si Jesus mga kaigsunan, ingon siya dinhi Juan 14 Juan 14 mga kaigsunan, bersikulo 21, ang mudawat sa akong mga sugo ug mutuman niini. Wow. Ingon siya dinhi, mao ang nahigugma kanako. Mao day luwason sa Dios, andam ang Dios nga muluwas sa mga taong nahigugma kaniya. Kay mutuman di ay ang mga tao nga nahigugma sa Dios, mutuman di ay sa mga sugo sa Dios. Unsay sugo sa Dios? Simbaha ko. Amen ba? Amen. Ang mga propeta kaniadto like David, niingon si David, simbahan ninyo ang Dios. Sulod kamo sa balay alampuanan. Asa na mabasa? Salmo 100.
Salmo 100 mga kaigsunan, versikulo 1. Nindot kayo diha. Labi na diha sa versikulo 2. Ingon diha si David mga kaigsunan, gigiyahan si David sa Dios mga kaigsunan nga nag-ingon, awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Ato po nang susihon, nganong makaawit man ang mga tao sa mga pagdaig nga malipayon, kay giproteksyonan sa Dios. Gilayo sila sa mga balatian. Mao bitaw makasayaw ta, nindot kay kaganina mga kaigsunan, na feel gyud nako ang presensya sa Dios, nindot kayo nga ilukso. Tungod sa pagkamaayo sa Ginoo. Nga matod pa dili ko mabuhi kun wala ka. Pagkanindotas mensahe. Nya ingon din simbaha ang Ginoo uban ang kalipay, panuol kamo kaniya uban ng malipayong mga awit. Ilha ang Dios nga Ginoo, siya mo'y nagbuhat kanato og kita iyaha, kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Unya ingon 4, tanawas 4. Sulod kamo sa iyang templo. Munang ang adlawng Domingo mga kaigsunan, lahi sa ubang adlaw, imo gyud ang makit-an bisan sa kalendaryo. Kita naman kitag kalendaryo. Ang adlawng Domingo maura gyud nay pula. Lunes, Sangtod, Sabado, dili na siya pula. Ang kalendaryo nagwali gani sa tao. Pero daghang mga tao nga mutan-aw kalendaryo ang pangitaon hunas rag taob. Mao man nay tinuod. Tan-awas kalendaryo kung hunas na bag taob. Pero ang Domingo kabalo silang pula pero wala nila simbaha ang Ginoo. Pero bless kayo ka kanianhi ka bisag ulan nakadaig taniya. Pagpakpakan ng Ginoo mga kaigsunan. Nindot kayo ang saad sa mga tao nga nahigugma sa Dios. Ingon ang Dios diha sa Salmo mga kaigsunan. Salmo 91:14. Unsay giingon diha? 91:14. Ang Dios nag-ingon, luwason ko katong nahigugma kanako. Dili lang ikaw ang luwason sa Dios. Kung imong lantahon ang daang kasabutan, pati ang mga kabtangan, walay kadautan nga itugot sa Dios. Unsa may mga kabtangan? Imong mga pananom. Unsa pa? Imong mga income, imong trabaho, imong negosyo. Walay mga bisan unsang kadaot nga itugot sa Dios sa imong mga pamuhi. Mo nang ang uban nato mga kaigsunan, usa ka buok bigal, nakadungog na ko gahapon, punan og laing bigal. Atong pagpakan ng Ginoo. Pagkanindutan, basta mga lagad ra gyud ta. Mga lagad ra gyud ta mga kaigsunan, i-bless gyud ka. Dili lang kay atong kinabuhi maoy luwason sa Dios. Pati ang mga butang nga gikan sa Dios nga iyang gipiyal kanato nga din atong giatiman sama sa pagpanguma, sama sa pagpamuhi. Walay bisan unsa nga kadautan. Atong miaging bulan-bulan pagyud ang atong baka diha. Murag hapit na gyud maghikog. Unya giingon na lang gyud nako nga niingon ko nga ato na lang ihawon kay ni pilo naman ni budlat na ang mata. Unya akong giampuan. Dahil akong dahil nibalik ko og nagdigamo ko og pamahaw. Dahil ni adto kong asawa, unya gitawag ko sa akong asawa kay murag mo kinsay-kinsay naman. Dahil among gibakon nabuhi gyud siya. Unya nakaanak pa gyud. Ngano man pag mahigugma ra gyud ta sa Dios, dili lang ang atong kinabuhi may proteksyonan sa Dios. Ang atong mga pamuhi, ang ato ang mga pananom, ang ato ang mga source of income, i-bless ni Lord. Ato pakpakan ng Dios mga kaigsunan. Pero usa ka challenge kining paghigugma nato sa Dios. Kay matod pa sa miaging Domingo ang mensahe sa Dios sa Mateo 24:12. Tungod kuno sa pagdagsang sa mga dautan, mabugnaw ang gugma sa daghang mga tao. Ang pangutana,
Apil ba ang imuhang gugma? Nabugnaw ba? Tinuod mabugnaw na siya kung hatagan nimo panahon ang mensahe sa dautan. Magsigig kag paminaw sa mga dautan, mabugnaw ka. Pero kung ang mensahe sa Dios mo'y imong madunggan, never kang mabugnaw. Amen ba? Ang mensahe sa dautan mo paluyag yun na nimo. Itsismis ka, libakon ka, dauton ka, butang-butangan ka, biyay-biyayon ka, bugal-bugalan ka, unsa may imong response? Maguol ka kay gibugalan-bugalan ka? No! Ingon si Jesus, paglipay. Paglipay. Unsaon man aron maglipay ka kung magsigira po kag paminaw nila. Di magyug ka kaako, thank you. Pero mubasa gani kag Biblia. Muday gani ka sa Dios. I-release nimo ang kabugatog kaguol nga imong gibati mga kaigsunan mo nang niingon. Love is not all about emotion. Una, maminaw ka sa Dios ug buhata ang unsay mensahe. Ingon siya, higugmaon sad ti ka. Proteksyonan ti ka. Panalipdan ti ka. Munang kabantay mo, bisan sa among pagpuyo, ibin sa atong mga kaigsunan. Kung imong lantawon, wala man sila'y tarong trabaho, pero giatiman sa Ginoo. Akong testimony, usa ka batan-on mga kaigsunan, impuyog simbahan. Karon nahimong instrumento ang ihang mga ginikanon, ang iyang mga igsuon, natabangan. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi ni Daychari at pakpakan ng Ginoo. Nya pabilin siyang mapaobsanon. Nya bless kayo mi sa miaging Sabado. Wala na mo pamalighugi pero ang simbahan nato pertinang limpyo ha. Nya dili lang kay siya, ikaw, kita nagtinabangay tagahapon. Ang uban nagihog manok, kanindota. Ang uban naglungag og kamunting kahoy. Nya na pagani ron tabangan nato na pagkanindota. Gisagulag lubi. Nya miaging Birnes man to, nagputo mi. Pagkanindota. Basta kay tinuod tang nahigugma sa Dios, ampingan ta niya. Usa ka challenge mo ni. Kung naay mga mabugnaw, ayaw tuguti nga usa ka. Amen? Kay kung mabugnaw ang atong gugma sa Dios, kuli na ang proteksyon sa Dios. Kay ang proteksyon o ang gahom sa Dios, iya lamang ipasinati sa mga taong nahigugma niya. Amen? Ingon siya, ang Dios nag-ingon, luwason ko katong nahigugma kanako. O panalipdan ko katong miila sa akong ngalan. Ang word miila sa akong ngalan, katong mga tao nga wala niya kalimti ang adlaw nga iya sa Ginoo. Munang bisang unsa ta kabisi mga kaigsunan, nakasimba ta kay apil na sa atong kabisi. Amen? Nya kung musimba ganita sa Ginoo, sama sa una, ang babae o ang lalaki, haritas babae, sa kinayas babae, kung na sila'y higugmaong lalaki, katong mga babae nga dalaga ba? Askang dugaya mahuman sa samin. Kay dili lagi mo pakikita sa lalaki kung kuan. Kanang dili maprastada ang hitsura. Tinuod biya na, pangutana, kung nahigugma ka sa Dios, unya musimba lang kang magmuta-muta ra. Lantahon kas Ginoo. Nahigugma ba ni nako? Mo nang nindot ang atong bisti. Kang atong giduol dili tao. Muduol gani taog mayor, murag magpasiksi man ganita. Murag ang pinakabida gani nga suot ato mo isuot, unya unsa pa ka ang presensya sa Dios. Mo nang kabantay mo nako, ug ari ra ko sa among balay, magkisi-kisi lagyud ko. Pero ari na ko sa simbahan, labi nagmudayeg na tas Ginoo, mag-ilis po tag insakto. Amen? Atong pagpaka ng Dios. Amen?
Gani ang ubang mga simbahan, mga kaigsunan, grabe na po ito ilaha. Kabantay ko sa kanang naa sa viral sa video, trending sa FB, kanang naa kuno sila sa Promise Ublan, mga Rizalian ba? Magparid na sila sa bungtod. Magparid na sila sa bungtod ni amgi sa isa atong ilahang flag. Nya na i-flag sa Philippines, na po i-flag sa ilahang organisasyon. Puro gyud sila puti. Puti gyud tanan, gi kasapatos, medyas, karsones, sayal. Nya tanan puti gyud. Hasta mata puti. Puti sila tanan. Unya, dili si Jesus ilang Dios. Rizalian sila. Ila mangganing gipanindutan ang ilahang bisti, unsa pa ka nga kita mo'y tag-iya, ang Dios nga atong gisimba, tag-iya sa tanan. Amen? Love is not all about emotion. Ang gugma makita na in action. Mao na nga tinuod nga gugma, mapaubsanon, mapailobon. Dili lang na kay moingon, nagpailob na bitaw ko, dili na sa pulong lang. Dili na sa pagbati lang. Ang tinuod nga papaubsanon, ang tinuod nga papailobon, mga kaigsunan, dili na siya nimo madunggan, kun dili dapat imong makitaan. Amen? Mao na nga nindot kaayo na apay saad ang Dios, mga kaigsunan, sa mga taong nahigugma kaniya. Nindot kaayo diha sa napag ko'y nabasa, mga kaigsunan, sa Salmo, basahan ninyo. Salmo 145, versikulo 20. Nindot kay na siya. Ingon siya, panalipdan sa Ginoo ang tanan nga nahigugma kaniya. Dili lang kay luwason, panalipdan pagyud. Murag kauban raman ng luwason o panalipdan, no? The word panalipdan, dili ka makasinatig kadautan. Kay proteksyonan man ka. Like example, mga kaigsunan, kanang gita, gabantay mo anang firewall. O sa man ang firewall? Kana bang siminto na siya nga way bangag, nga kung masunog ang pikas, di gyud na makasud ang kayo sa pikas. Protection na para ang kayo dili mo katag. Panalipod na aron ang pikas di gyud maunsa sa kayo. But ipasabot, kung ikaw tinud-anay nga nangalagad niya ug dunay gugma sa Dios, way bisan unsang kadautan nga imong masinatian. Kung doon naman kay mga mabati nga mga pagsulay, mga kabugaton, sa Dios ka kanunay lipayon. Kanus apod makasinati kag kalipay. Kung muday kaniya, sa mas atong gibuhat kaganina, mas kang ninduta. Amen? Pero kung musimba puta nga mura mo putag ng espiya, di puta makabati. Kay ako po nang nasinatian sa una. Simba bitaw ko mga kigsunan, malniid yung pugo. Ya, na ako'y pastor nga, anak ko'y listener sa unang Love Radio, permiro niyang simba, pertinong yan ang pagkapanaira, gyud. Permiro niyang simba. Kay listener man ako sa Love Radio, permiro niyang paminaw, kanang nagsigi siya agliso-liso sa radyo, unya, pagsigi niya sa agliso-liso, naamang kuno'y nagwali Bisaya, mutoy ay iyaha kunong sigig dumdum na. Hangtod ni adto gyud sa among simbahan. Ya karon kay pag humagsimba mga kaigsaw, pag panimba na, nag-awit na, ang ihang tapad diri naghilak man. Ang usapod niya diring tapad naghilak. Siya pod murag natingala nganong naghilak man ni sila. Ingon kuno siya una murag kuno siya kani murag giaway, kari murag gibulagan. Nya gipaningot kuno siya. Karon kay na niingon man ko nga ipiyong imong mata. Ayaw paniid. Ipiyong ang imong mata unya ihalad ang imong kinatibuk-an ngadto sa Dios ug niingna nga ni ako Lord mosimba nimo. Nya akong gikanta kanang susiha. Samtang nag-awit mi nintulo daw iyang luha. Hangtod nagbalik-balik na lang gyud siya. Kabalo mo?
Makatigom na siya kwarta. Kay kaniadtong wala pa kuno sa sigsimba. Pagka Sabado, wa na siya sweldo. Ini ka Domingo, mangutang na po kuno sa tindahan. Kay adto man sa ditos manggo, atos kiblat-kiblat. Muna nga, bless kayo siya, ingo siya nga naagyo di as Biblia ang mensahe sa Ginoo. Karon, gikan sa ihang pagkapalainom, palahubog, nya gikan sa iyang pagkasugarol, karon nahimo siyang pastor o nakatigom na sagsapi para sa iyang kaugalingon o sa iyang pamilya. Ito pagpakan ang Dios. Haskang ninduta mga kaigsunan, gawas pa niya na ang tanang panalangin, proteksyonan sa Ginoo. Makabantay lang ka nga ang imuhang mga pamuhi, di yun maunsa. Sama ragod na sa among baka atong miaging mga bulan-bulan pag yun. Huwag yun mamatay. Amen? Una nga, makadungog ta sa atong mga kaigsunan, kagahapon lagi mayon nga na ako'y bigal, pero punan na po nako. Kanindota. No? Kay mauna, proteksyonan sa Dios ang atong mga pamuhi. Pero usa ka challenge mao ni, sa panahon nga mudagsang na ang dautan, mabugnaw ang gugmas daghang mga tao. Pero sa panahon nga naay mga dautan, ang imong igdulungog, ang imuhang kasing-kasing, ang imong mataba, ihatag sa Dios, ayaw ihatag sa dautan. Ayaw intirtina ang mga dautan, ang mga bati nga istorya, mga libak dito, ayaw na dawata. Wa man po kay makuha ana. Kung naamang gani, bati ra. Mag-uol ka, di ka katulog, nya mura ka gihagit, pero imo nang idaig, malato ra na sila. Amen ba? Amen? Nya nindot kayo ang gi-advise ni Jesus. Ingon si Jesus, higugmaa ang imong kaaway. Like example, imong bana, nagbugot nimong isihira. Tinuod ba na? Dahil imong kuhit-kuhito, nang kaon na ka. Kanindot ana. Pero kung ang bana, nagbugot niya, ikaw pod, mura po kag naglabaw pang nagbugot. Ang mga anak pod, utro pong nagmugot. Murag hapit na lang pamili mugot. Tinuod ba na? Ang sa giingon ni Jesus, kaniadto nag-ingon ang kaniadto nag-ingon, higugma ang imong mahigala, dumti ang imong makaway. Apan si Jesus miingon, apan ako moingon ninyo ron, higugma ang inyong kaaway, sama sa paghigugma sa inyong kaugalingon. Panalangin ni sila. Namang yung mga misunderstanding ang pagpuyo. Tinod na oy. Kato pa lang na atas kalibutan, madunggan gid nato ang mga tawo nas kalibutan, ang bana ang asawa yawa-yawaon. Animala ka, taya nimo. Unya ang usapon mutubagod ikaw. Ana. Maingon po anak na kamo di ay. Di ba no? Ana. Unya katong mga sa unang mga istorya sa una, igsuon sa ako ang asawa. Kamo magyud nakaila. Mag-inibtanay kutsilyo. O niya, magsinumbagay. Kung maapikhan, ang inahan, mabukol pa. Tinood ba na, dako kay bukol na akong mama. O niya, pagkahuman, mag-uli rasad. Magisingisi na po niya, tari-tari. Giulog-ulugan ang kaugalingon. Pero dako na kay bukol. Pero kabalo mo, gigamit ko sa Ginoo paghatod sa mensahe sa Ginoo nira. Karon nagtinabangay na. Ato pakpakan ng Dios. Haskang kaniadto, haskang pagkadalua. Tinuod biya na. Pero karon dalaygon ang Dios na ang paghinatagay, na ang pag-inambitay, na ang pagbinisitahay, na ang panag kanang paghinatagay. Sinan ka sa una mga kaigsuonan matud pa sa usa nga igsuon nganong maing kong dalua, siya gikan po na niya. Ingon po ang usa nga, "Sayan ka, Brad? Brad, ano sa sayan ka, Brad? Ang ako ang kwarta iya gikuha. Iku pila man pod, Gis." Bali Gis ra di ay. Gikuha. Pero karon moingon na silang dai pliti ay. Di ba no? Makit-an nimo magtinabangay na sila.
So kita mismo gipasaksi sa Ginoo unsa ka maayo kung naatay mensahe sa Ginoo na ang pagtinabangay. Unya kabalo mo mga kaigsunan, ang pagtinabangay usana siya kahalad nga ikalipay sa Dios. Basahon nato Hebreo kapitulo 13 bersikulo 16. Di gyud nako nakalimtan na kanang mga bersikulo ha. Kay diha ko gitudluan sa Dios ug diha ko gibless ni Lord. O say giingon diha, ayaw kamo kalimot pagbuhat og maayo. Og pagtinabangay kamo. Amen ba? Kay mao kini ang mga halad nga makapahimot sa Dios, ikalipay sa Dios. Muna nga dili man punta makatinabangay kung wa tay gugma sa Ginoo. Muna kagahapon pagkaninduta, nalimpyo ang atong simbahan, napurma ang atong simbahan, samtang gagabas ko diri, ingko nga murag di ni mahuman. Akong giduol si Gaw Joel, Gaw, ikaw tigabas, ako'y tigtaod. Agi panganglay po si Gaw Joel. Lain nagabas, lain nagtaod, lain nagbugwal. Ibino si Brad Julius, di gani kaysa kakita siyota, pero matod pas akong anak, kusugang mubugwal. Ato pakpakan ang Ginoo. No? Onya, kabalo ba mo, kining atong mga buhat ya sa atong pag-alagad sa Ginoo, di ni kalimtan sa Ginoo. Kay si Jesus mo anhe, dili pagpangita sa imong pagtuo. Si Jesus mo anhi, dili pagpangita sa atong karatula. Si Jesus mo anhi, mangita siya sa atong mga buhat. Kay ang iyang ganti mag-agad sa atong nahimo. Amen? Muna nga, usas sa mga ato gyong klaruhon kining atong paghigugma sa Dios. Kano sa ama nato mabatunan kanunay ang gugma o paghigugma para sa Dios mga kaigsunan. Sa diha nga maminaw ta kanunay sa mensahe sa Ginoo. Ingon diha mga igsuon sa Juan 14. Juan 14 versikulo 16. Unsay giingon diha? Mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Nya ingon di sa 17, siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya kay dili man kini makita o makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya kay nag-uban man siya og nagpuyo diha kaninyo. Pagka 18 ingon day sa dili ko kamobiyaan nga daw mga ilong tuapos mubalik ako. Aron maghari kanunay ang atong paghigugma para sa Dios. Hapareon nato ang balang espiritu. Sa dihang naa nato ang balang espiritu ug maghari siya, butang man gud ni nga dili mabuhat sa tao. Kung ang balang espiritu maghari na nato, bisan kung dunay mga problema, dili ka mabugatan. Tinuod na bisag naay mga problema, dili ka anak mabugatan. Nganuman, naman kay paglaom, naman kay pag-asa, naman kay dalangpanan, naman kay kasumbungan. Pero kung wa kay kasumbungan, wa kay kadangpan mga kaigsunan, mura na ka nagmalisang. Labi na kung mudangop kag tao nya singkahan ra ka. Labi na kung magisig utang. Way nga tangyo ata dia be. Sayang yo. Mare ka diri. Pautang ata be. Na magani ko kuha. Pero anak kas Ginoo, Lord, nabugatan gyud ko. Di ba no? Duol tas Ginoo. Ya kano saan punta mo duol? Kanang naanapoy kabugaton? O saon man nato pagduol nga malipayon kung muduol ra tag naay kabugaton? Amen ba? Munang adlawng Domingo, kanunay nato ning batasanon ang pagsimba sa Dios. Sa Hebreo kapitulo 10, 25, basaha katapusang bersikulo. Hebreo kapitulo 10, bersikulo 25. Ang say giingon din dili nato
Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdinasigay hinuon kita labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Amen ba? Muna nga magdinasigay ta. Kato ato mga kigsunan nga wala pod kato nga ato na pong nasigon. Amen. Katong ato ang mga kuana, ato mga igsuon diri. Salamat ta sa Ginoo sa igawon ni simba na pod dinhi sa ato ang simbahan, ato pakpakan ang Ginoo no. Angtod madalag yun niya ang iyang pamilya. Kayo ang ato manggong gisgutan diri, dili mensahe sa tao, kun dili mensahe sa Ginoo. Ang atong gitunan, ang atong gikatunan, mensahe sa Dios nga matud pa ni Jesus, dili mabuhi ang tao sa panlamang kun dili sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Ug ang tanang pulong nga nagagula gikan sa baba sa Dios gisulat sa Biblia. Amen. Munang bulahan kayo ang tao nga mubasa sa Biblia. Gipadayag Kapitulo 1:3, bulahan ang tao nga mamati, mubasa aning basahon sa mga propesiya. Kaysa tao nga ang tao nga mubasa mangkod sa Biblia, daghang kay siyang makatunan nga mga saad sa Dios. Sa mas atong nadunggan karon nga kung tinud-anay di itang nahigugma sa Dios, luwason ta sa Dios, proteksyonan ta sa Dios, tabangan ta sa Dios, kanunay siyang mag-uban nato bisan asa ta. Og walay bisan unsang kadautan bisan gani ang atong pananom og pamuhi, i-bless na sa Ginoo. Amen. Mo nang inay mo tapad padayon sa pagsimba. Ato ta sa pagpanindog o yang atong ibayaw atong makamot ngadto sa Ginoo nga nagtudlog nagdasig ka nato sa angay natong buhaton o ikinabuhi sa pagpuyo nato sa kalibutan. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat Amahan nga imo kaming gisuginlan o gitudluan kung unsay angay namo ang buhaton aron padayon kami nga mahigugma kanimo. Padayon namo nga mapakita ang among paghigugma kanimo, dili lamang sa emosyon kundi sa buhat og sa pagtuman sa imong mga pagtulunan og pagkinabuhi niini. Salamat o Dios sa imong mga saad nga sa panahon nga imo kaming makita nga nahigugma kanimo, imo ming proteksyonan, imo ming luwason, imo ning panalipdan o kanunay mo kaming lipayon ligunon. Walay bisan unsang kadautan nga masinatian sa mga tao nga tinud-anay nga nahigugma kanimo. Salamat Amahan. Salamat o Dios sa imuhang pagtudlo pag-amuma kanamo. Among daygon ka o Dios karon og hangtod sa imong pagbalik Ginoong Hesus. Og amo kang alagaran tungod kay ikaw ang Dios nagatudlog nagauban nagatabang kanamo sa ngalan ni Jesus ang tanang Kristohan mag-ingong amen. Okay, amen. Salamat kayo. Salamat sa Ginoo nga sa pulong nga iyang ipaabot kanato karon sa atong sa kinabuhi. Katong mga pulong ato katong itisok sa atong dughan ug ato katong kinabuhi antod sa tibok semana. Ug ato ta sa laing bahin sa paghatag og tithes and offering. Ato ta sa paghatag sa tong mahigugmaong halad para sa tong buhay nga Dios. Magbatinod-anod sa paghatag sa ikanapulo mga buhaton ta kini hatag aron paghahatagan sikreto kini sa panalangin ug maabli ang tapuanan sa Chari sa pag-ampo.
Ato tas mga pag-ampaw itong isa atong kamot. Dalaygo nagmahigugmao ng mga Dios. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat Lord ining kautuhon nga ikaw kanunay nagauban ka namo Lord God ning imong panimbahon amahan. Bisan pa man Lord God sa mahigugmaong halad Lord God nga alang kanimo Lord. Ikaw maga-bless sa mga tao nga nagmatinud-anon diha kanimo Lord God. Ikaw maga-bless sa source of income ni Lord God sa ilang pananom Lord God sa ilang tagsa-tagsa ka mga trabaho amahan. Ikaw ang Dios nga mo'y maga-bless magabalik kanila Lord God og pinulo-pilo nga mga panalangin amahan. Amo halad kining maong salapit diha kanimo Lord God nga mao kini makatabang amahan sa pagpalambo nini maong balay alampuanan. Amo kining halad diha kanimo Lord God uban ang kalipay o ikaw kanunay magadasig sa matag usa Lord God sa pagpadayon sa pagmatinud-anon diha kanimo Lord God. Kini among giampo gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Ato ta sa mga schedule karon umaabot Domingo mga igsuonan. Amo presider karong Domingo kay si Day Cindy. Unya amo scripture reading kay si Day Wednesday. Unya amo testimony kay ako. Ang may special number kay Marvin family kay Dinoyos daghan mang Dinoyo. Marvin family ila ang panahon. Unya ang mga bata sa gihapon naami kuan Sabado matag alas 2 magdumdum ra man sila. Pero kahapon wala mi kakuan kay na busy mig kalot diha. Susunod Sabado ato ra pong dasigon ang aton tagsa-tagsa sa kuan sa atong mga anak. Ya ang duga nga mga pahibalo Dugang pahibalo karong Sabado balik ta sa practice katong mga young people nga or mga igsuon bisag dili young people nga doon na mo'y tinguha nga magkakat-on sa atong mga instrument kay karong Nobyembre katapusan siguro magpalit na tag katong drums. Ang drums manggod nga palaliton mura og duol siguro na 30K. Kay katumang kuan katong nindot gyud siya nga drums pang kuan gyud siya ba? Kay katong drums didto sa Tarcom katong among gipalit sa una murag 20 kapin man to. Nya karon kay ang atong paliton kana mang kuan electronics drum. Nindot kay na siya. Nagya po sa simbal pero timplada kay siya, daghang kay siya og sounds. Onya karong Sabado practice ta og sa sunod bulan na siguro ang atong tagbo. Pero karong si manahon na maghinay-hinay na lang gyud kog lihaan Kay wa man to kaliha kahapon. Kay mao naman to toy time pod nga malihaan nung nasgawas. Kay kami tinguha gyud nato nga mahumanis siya. O niya ako day ning suwayan day og kwinta og pila ka tiles. Kay to igsuon Brother Moses nangutana man tog kanos abang kuno ni mag-tiles. Pagkanindota manindot magog tiles no. Kay wa na siya abog, di na makasud ang kuan kanang abog. Kay sa kanay manggod murag mugawas manggod siya abog. Pero okay na gyud ni tanan no? Okay. Okay naman. Pero ihatag dahil sa Ginoo, maka-tiles. Kaya ako ang tinguhan akong gipangay sa Ginoo kani siya mo siya gold. O niya naaman ko tay pebbles. Mora toy atong ihanig diha niya naaman na sa clear pintal nga makapaplin. O niya ang dire tiles na siya, pebbles ni dire. Naman tay pebbles.
Matunog yun na siya. Kaya naa may mga tutorial. So, maro na ipahibalo, practice sa mga katong nangandoy nga kuan. Nangandoy nga makakaton og mga instrument. Unsa taro nga kuan na? Last Sunday ro no? Last Sunday no? Katong nag-birthday rong bulana, kinsa nag-birthday? Okay. Si Maring Cura, kinsa pa? Kinsa nag-birthday rong bulana? Akong gihangyo si Maring Cura, arita dire diha lang. Ali lang. Pero mas maayo diri na to pa lingkuron. Ambi ng lingkuranan. Day. Nya akong gihangyo ang mga kaigsonan nga mo tindog unya ato ipataas inyo nga kamot. Are daykor. Nya ipataas ato mga kamot, declare tag blessing sa iyahang pagkainahan, iyang pag-asawa nga padayon ang Dios magapamuhat ug tagaan siya kusog kadasig sa pagbasa sa Biblia ug pagkat-on niini sa ingon ng iyang mga anak iyang matudluan. Kay bulahan kayo ang mga anak matudluan sa inahan sa pangapulong sa Dios. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom, Dios nga maoy nagpakataw na pahimugso sa igsoon, Sister Cura. Salamat Lord nga ikaw ang Dios nga gatawag, nagapili kaniya aron makaalagad kanimo uban sa iyang pamilya o Dios, uban sa iyang bana, sa ilang mga anak. Salamat o Dios nga ikaw magapanalangin sa iyang kinabuhi, himuon mo siyang maayo o buutan nga asawa aron magmauswagon kanunay ang ilang pagpuyo sumala sa imong mga pulong nga kun naay buutan nga asawa ang bana magmauswagon ug magmalampuson. Salamat o Dios nga imo siyang himuong buutan nga asawa, buutan nga inahan og responsable Ginoo nga pagkaginikanan ngadto sa ilang mga anak. Tagaan mo siya kadasig sa pagbasa ug pagtuon sa imong mga pulong aron duna siya ikatudlo o sa iyang mga anak aron ang iyang mga anak magdako nga dunay kahadlok ug pag-ila kanimo. Salamat o Dios sa mga tuig nga imong giandam kaniya ug sa tuig nga imong gidugang sa iyang kinabuhi. Padayon mo siyang panalipdan gikan niining taknaa hangtod Ginoo sa ubang pang mga bulan, semana, tuig nga imong giandam kaniya. Lipayon nimo siya ug tagaan mo siya pagkakontento Ginoo tungod kay maunay tinguha o Dios sa imuha nga mga mensahe nga matud pa ni Apostol Pablo Ginoo ang tao nga adunahan kontento na sa mga butang nga imong gipial gisalig kaniya. We declare blessing gikan sa palapahang tod silimpulo nga aduna say kadasig, aduna say kusog ug kalipay sa pagkat-on sa imong mga pulong. In the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. Okay, amen. Unya akong gihangyo matag usamo great tag happy birthday. Happy birthday, no? Daykora. Salamat sa Ginoo. Unya ato tas closing prayer. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imong mga mensahe, mga pulong. Salamat Amahan nga imong gidawat ang mong mga halad, pagdaig, pagsimba, pag-awit diha kanimo gikan sa mong pagsugod hangtod sa mong paghuman. Kuyog o Dios sa imong mga katawhan nga naa karon sa naglaing mga lugar, naa karon silang Pinoy-anon o silang trabahuan, I declare blessing sa matagusan nila kakinabuhi nga sa ilahang pagkikuyog sa mong pagsimba kanimo, nabati usab nila ang among nabati nga presensya diha kanimo, nadawat usab nila ang mga panalangin ingon nga nadawat namo o Dios ang imong panalangin. We declare blessing Ginoo sa tibok semana nga imong gidugang sa among kinabuhi nga ikaw ang Dios may mag-ubanog ang imong presensya mo ay mabati sa tanang panahon diin ang kalipay, kalinaw ug ang katagbawan padayon namong masinatian. We declare blessing Amahan pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, gugma sa Dios Amahan ug sa pagigiusa sa balang Espiritu gikan karon ug hangtod sa paimong pagbalik Ginoong Hesus. Amahan, salamat usab ni ining maong nga pagkaon pan bisan pa ni ining maong kamuting kahoy. We declare blessing sa tanang moambit ni ini makahatag kini kusog kadasig kapiskay kalig-on sa among lawas gikan kanimo og makalahutay kami tungod kay ikaw man ang Dios mag-uban sa among pag-alagad kanimo sa pangalan ni Jesus, in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo, lamano sa kalipay. Basig na mo yung mga ulitaw o dalaga nga hilig mo base. Ato ang praktisa nag-base.
Salamat sa Ginoo. God bless. Happy Sunday. Blessed Sunday. God bless.